Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinuna ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga Lord be willing magsaulog sa iyang ika-97 nga birthday niining bulana ug sa akong 74 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me once again to Romans chapter 8, verse 1 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi, busa wala nay pagkahinukman alang sa mga anaa diha kang Kristo Jesus. Tungod kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi nagpahiling kawas kaninyo diha kang Kristo Jesus gikan sa balaod sa sala ug kamatayon. Tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod nga gipahuyang sa unod. Pinaagi sa pagpadala sa iyang anak diha sa hulagway sa makasasalang unod ug alang sa sala, gihukman niya ang sala diha sa unod. Aron nga ang mataro nga gimando sa balaod matuman dinhi kanato nga naglakaw dili sumala sa unod kun dili sumala sa espiritu. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagpamalandong sa bersikulo 3 ni adtong miaging mga semana, atong nakaplagan mga kaigsuunan ang mahimayaong buhat ni Kristo sa pagtubos sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Ang balaod mga kaigsuunan wala gayoy gahom aron himuon kitang matarong atubangan sa Dios. Ang balaod mao ang balaan ug hingpit nga sukdanan sa Ginoo sa pagkamatarong. Ang giingon sa Romans 7:12, busa ang balaod balaan ug ang sugo balaan ug makatarunganon ug maayo. Apan mga kaigsuonan ang balaod dili makahatag kanato og katakos or kasing-kasing nga musunod sa kabubuton sa Ginoo. Tungod sa kahuyang sa atong makasasalang unod, dili gayud kita makatuman sa gidikta sa balaod. Mao kini gipasabot ni Pablo kanato sa Romans 8:7 ang giingon dinhi. Tungod kay ang unod nun nga hunahuna kaaligot-got batok sa Dios. Tungod kay dili kini mo pasakop sa balaod sa Dios ug dili gayud makahimo. Apan salamat sa Dios gumikan kay kung diin huyang ang balaod pinaagi sa atong unod, ang Dios nagpadala sa iyang anak nga si Jesucristo aron pasanon sa iyang kaugalingon ang atong kinaiyahan ug aron ihatag niya ang iyang kaugalingon ingon nga halad ug sakripisyo nga mo'y nagpasan sa atong mga sala. Gipasan ni Kristo ang atong paghukom gumikan sa atong sala. Ang kamatayon ni Kristo mao ang paghukom batok sa sala. Busa ang bersikulo 4 sa atong pagpamalandong karon nagsugod kini sa pulong nga in order that aron kung sa Bisaya pa sa laktod nga pagkaistorya gi-introduce ni Apostle Paul kanato ang tumong sa Dios sa iyang pagpadala kang Kristo ingon nga halad alang sa sala. Ang giingon sa verse 4, that the righteousness of the law might be fulfilled in us. Aron ang pagkamatarong sa balaod matuman dinhi kanato. Now, unsa may buti pasabot niini. Pinaagi sa iyang kamatayon, gituman ni Kristo ang matarong nga requirement sa balaod. Kini nga pagkamatarong gisulob nga ri kanato or giisip nga pagkamatarong nato diha sa justification. Remember the glorious doctrine of justification. Kining ang mga makasasala nga susama kanato nga nagsalig kang Kristo
Ang pagkamatarong ni Kristo giisip nga atong pagkamatarong. Mo kini pasabot sa justification, imputed righteousness. Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob nga ri kanato. Sa bersikulo 4 sa atong pagpamalandong karon mga kahigalaan, ang gitudlo ni Pablo kanato kining gitawag og sanctification. Kining sanctification, kining pagpabalaan sa tanang mga tinubos sa Ginoo, bunga kini sa justification. Unsa may buti pasabot niini, mianhi si Kristo aron tumanon ang balaod, apan mianhi usab siya aron tumanon ang balaod dinhi kanato. Sa laktod nga pagkaistorya, ang balaod matuman dinhi kanato pinaagi sa rule of sanctification nga nagpanglihok diri sa atong kinasuluran. Ug ang verse 4 gitapos ni Pablo pinaagi sa mga pulong, who walk not after the flesh but after the spirit, nga naglakaw dili sumala sa unod kun dili sumala sa espiritu. Now ako nang gitudlo ni adtong miaging mga semana nga ang justification namunga gayud kini og practical result. Ug unsa man ang practical result? Kabag-uhan sa kasing-kasing sa tawo, kabag-uhan sa iyang kinaiya, kabag-uhan sa dagan sa iyang kinabuhi. Ang buot ipasabot, ang tanang mga tinuod nga luwas, nga giisip nga matarong atubangan sa Ginoo, mamunga ug pagkabalaan. Sila kadtong naglakaw, dili sumala sa unod, kundili sumala sa espiritu. Now, mahinungdanon kayo mga kaigsuunan nga atong hinumduman nga mao kini ang bunga sa justification. Ang atong pagkabalaan bunga lang na sa justification, bunga sa kaluwasan. Dili ka na basihan sa atong kaluwasan kundili bunga lamang ka na sa atong kaluwasan. Mahinungdanon gayud kaayo nga ato kining hinumduman mga kaigsuunan. Kay lisod ra bagayod kaayong papason ang doktrina nga instinct na nga gikuptan sa tanang mga tawo ni ining kalibutana nga atong pagkabuutan mo'y makaluwas kanato ang atong pagkamaayo when the Bible tells us that our good works can never save us. Ang atong kaluwasan dili pinaagi sa buhat kundili pinaagi lamang sa grasya sa Dios nga atong madawat pinaagi sa pagtuo diha kang Kristo. Gilarawan ni Pablo ang duha ka matang sa mga tawo ni ining kalibutana. Kadtong mga naglakaw sumala sa unod ug ikaduha, kadtong mga naglakaw sumala sa espiritu. Now kini nga tibuok section nga atong pamalandungan gikan sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 8 sa mga sunod nga mga semana mga kaigsuunan, maluoy ang Ginoo, naghatag kini kanato og contrast kining kalainan sa mga tawo nga naglakaw sumala sa unod, mao kani ang mga unbelievers, ug sa mga tawo nga naglakaw sumala sa espiritu, ang mga tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gidescribe kini ni Pablo ingon nga ang ilang hunahuna nakatutok sa mga unodnon nga mga butang ug sa kinabuhi sa mga tinuod nga mga magtutuo, ang ilang hunahuna nakatutok sa mga butang nga iya sa espiritu. Sa gikaingon ko na, ang tanang mga tawo sa tibuok kalibutan gibahin lamang sa duha ka grupo. Those who walk according to the flesh and those who walk according to the spirit. Asa man kaani nga grupo na sakop higala. Ang giingon ni Pablo sa Romans chapter 8 verse 4, nga naglakaw dili sumala sa unod kundili sumala sa espiritu. Ato kining i-examine nga statement ni ining taknaa. Unsa man gyud ipasabot ni ining naglakaw sumala sa espiritu. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong ni ining taknaa. Una, unsay dili but ipasabot ni ining giingon ni Pablo nga naglakaw sumala sa espiritu. Unsay dili but ipasabot ni ini? Ang paglakaw sumala sa espiritu nagpasabot nga ikaw wala naglakaw sumala sa unod. Ang paglakaw sumala sa unod nagpasabot nga ang imong hunahuna ug imong kinaiya giregulate, gidrivean, gimanduan sa mga kahidlaw sa sala, kahidlaw sa atong makasasalang kinaiyahan. Ang mga tawo nga wala pa diha kang Kristo, wala na ilaing nagdrive sa ilang kinabuhi. Ang tinguha lamang nga magpakasala or matagbaw ang kaulag sa ilang unod.
Sa tinuod lamang mga kaigsunan, ang mga tao mubuhat sa mga butang nga buot nilang buhaton. Ug unsa may dagan sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga wala diha kang Kristo, ang pagpakasala, ang pagtagbaw sa gitinguha sa ilang kasing-kasing, sa gitinguha sa ilang unod, ug mga tarungan gayud sila kung anong ila kining ginabuhat. Now, sa tinuod lang ni adtong wala pa kita diha kang Kristo, ang atong tibuok nga kinabuhi ato man nga gigahin alang lang sa pagtagbaw sa atong unodnon nga mga kahidlaw. Mo kini giingon sa Biblia sa 2 Timothy chapter 3 verse 4. Ang giingon dinhi, traidor, danghag, miburot diha sa kahambog, nahigugma sa kahilayan imbis nga nahigugma sa Dios. Di ba mauman kini ang description sa kinabuhi nato kaniadto, niadtong dili pa kita magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo? I'm talking right now to fellow believers in the Lord Jesus Christ. Kung ikaw wala pa diha kang Kristo hangtod karon, ang description gayod sa imong kinabuhi higala mao ang pagtuman sa kahidlaw sa imong makasasalang tinguha. This is the overarching description of someone who is not yet a believer in the Lord Jesus Christ. Ang iyang kasing-kasing ug hunahuna nahigugma gayud kaayo ni ining kalibutana. Ang kanunay niyang gitinguha ug gihunahuna mao lamang ang mga butang ni ining kalibutana. Ang gamando sa iyang mga desisyon mao ang mga lakang ni ining kalibutana. Ang mga butang ni ining kalibutana mao kini ang iyang gitinguha kanunay ug mo kini mogawa sa iyang pulong, mao kini mogawa sa iyang aksyon mga kaigsunan. Apan kung ikaw tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, aduna paghihapon kitay struggle batok sa sala. Gumikan kay anaa pa man kita sa atong unod mga kaigsuunan. Pero ang tinuod nga Christian, nagtinguha gayod nga iyang disiplinahon ang iyang unod. Iyang disiplinahon ang iyang kaugalingon nga dili siya mamanduan sa dikta sa sala. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 5. Tungod kay kadtong mga nagkinabuhi sumala sa unod, nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa unod. Apan kadtong mga nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa espiritu. So, sa usa ka tinuod nga Christian, aduna gayoy gubat mga kaigsuunan between the flesh and the spirit. Adunay struggle, gipasabot na nato kini niadtong miaging mga semana. Aduna gihapoy mga temptasyon nga atong giatubang sa matag adlaw ug dili kita komportable niini. Kining mga kaulag nga nabati gihapon nato sa atong unod mga kaigsunan, struggle gayud kini sa atong kalag. Pero kining mga butanga wala na naghari sa atong kinabuhi. Dili na hari sa atong kinabuhi ang sala. Ato na kining gipakigbisugan. So, kung pangutan-on ko ninyo mga kaigsuunan kung unsa gayod ang description sa Kristohanon nga kinabuhi, gubat ang description. Kanunay gayong dunay giyera. Ang giingon sa Galatians chapter 5 verse 16 and 17. Ang giingon dinhi, apan ako nagaingon, paglakaw kamo pinaagi sa espiritu ug dili ninyo tagbawon ang mga tinguha sa unod. Tungod kay ang mga tinguha sa unod batok man sa espiritu ug ang mga tinguha sa espiritu batok usab sa unod. Tungod kay sila supak man sa usag-usa aron pugngan kamo sa pagbuhat sa mga butang nga buot ninyong buhaton. So mao kadto ang unang punto. Ang paglakaw sumala sa espiritu nagpasabot nga wala ikaw naglakaw sumala sa unod. Ikaduhang punto. Unsa man gyud ang buot ipasabot niining naglakaw sumala sa espiritu. Ang tubag mga kaigsunan, bisan pa og nagstruggle pa kita batok sa sala nga nahabilin pa sa atong kinabuhi, ang tinuod nga Kristohanon gimanduan sa balaang espiritu. Giposes ang iyang kinabuhi sa balaang espiritu. Nagpuyo kaniya ang balaang espiritu ug ang iyang mga aksyon, ang dagan sa iyang hunahuna, gidrivean, giregulate, gidumalaan sa balaang espiritu. Ang tawag ni Pablo sa verse 2 niini mga kaigsunan mo kining the law of the spirit of life in Christ Jesus. Now, supa kini or baliktad kini sa the law of sin and death.
nga gipasabot sa Romans chapter 8 verse 3 nga wala kitay gahom nga tumano ng balaod sa Ginoo because of the law of sin and death. Ang giingon diri sa verse 3 tungod kay gibuhat sa Dios ang dili mabuhat sa balaod nga gipahuyang sa unod. Apan ang tinuod nga Kristohanon nga naglakaw sumala sa balaang espiritu, aduna na siya'y spiritual appetite, aduna na siya'y gana alang sa mga butang nga espirituhanon. Paminawan ninyo ang duha ka mga bersikulo nga adunay kalabutan niini. Una, 1 Corinthians chapter 2 verse 11. Ang giingon dinhi, tungod kay kinsa man ang nasayod sa hunahuna sa usa ka tawo, kundili ang espiritu ni anang tawhana nga anaa kaniya. Maingon man usab, walay makatugkad sa mga hunahuna sa Dios, gawas lang sa espiritu sa Dios. Ug kung wala nagpangliho kanimo ang balaang espiritu higala, dili gayud nimo matugkad ang mga butang nga iya sa Dios ug wala kay gana alang sa mga butang nga iya sa Dios. Mao gani ang ikaduha nga bersikulo sa Romans 8:5 ang giingon ni Pablo, tungod kay kadtong mga nagkinabuhi sumala sa unod, nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa unod. Apan kadtong mga nagkinabuhi sumala sa espiritu, nagatutok sa ilang mga hunahuna diha sa mga butang sa espiritu. Now kining mga butanga dili gayud ganahan ang mga dili magtutuon niini. Wala sila'y interest sa mga butang nga iya sa Dios. Wala siya'y interest sa Bible study. Interested siya sa chismis, interested siya sa bisyo, sa mga butang nga iya sa unod. Pero sa pagsimba, sa pagpaminaw sa wali, sa pagbasa sa Biblia, sa pagampo, sa pagpangalagad kang Kristo, wala siya'y pakabana niining mga butanga, mga kaigsunan. Ug wala siya'y pakabana alang sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo, sa evangelism, sa missions. Ang dili magtotoo, posible nga aduna siya'y intelektual nga kahibalo sa mga butang nga iya sa Dios. Pero wala siya malipay niining mga butanga. Walay gana ang iyang kinasuluran alang sa mga butang nga iya sa Dios. Apan ang tinuod nga mga magtotoo, wala na nagkinabuhi sumala niining kalibutana. Ang iyang concentration, mga kaigsunan, mao ang paghatag og kahimayaan sa Dios. Matud pa ni Matthew Henry, regenerating grace creates a new world in the soul. All things are new. Aduna gayoy kabag-uhan, milabay na ang daan nga mga butang. Ang atong mga opinyon, nausab na. Ang atong mga pananaw, mga kaigsuunan, nausab na pod, gumikan kay gihulma na kini sa pulong sa Ginoo. Ang atong mga plano nausab na pod. Unsa man ang imong mga plano higala, imo bang gitinguha ang kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi? Sa tinuod nga Kristohanon, ang iyang tinguha ug ang iyang pagbati adunay kausaban. Kumusta ang imong kasing-kasing higala? Ang imong pananaw ba sa kamatuoran na usab na ba? Nahauyon na ba sa kabubuton sa Ginoo diha sa iyang pulong? Mao kadto ang ikaduha nga punto, ang tinuod nga pagsabot sa paglakaw sumala sa espiritu. Ikatulo nga punto, unsay mga ilhanan sa mga tawo nga naglakaw sumala sa espiritu. Well, adunay pipila ka mga ilhanan nga atong pamalandungan karon. Una, aduna siya'y tinguha nga mailhan gayod niya sa tiunay gayod ang atong Ginoong Hesukristo. Kay ngano man, trabaho man gud sa balaang espiritu nga dad-on kita ngadto kang Kristo. That is the work of the Holy Spirit. Ang dili Kristohanon, di siya ganahan kang Kristo. Dili siya ganahan sa pagmando ni Kristo, sa gingharian ni Kristo, sa mga katawhan sa atong Ginoong Hesukristo. Mopud kini ang prangka nga gi-ekspresar sa mga katawhan ni adtong niapa si Kristo niining kalibutana. Luke chapter 23 verse 18 hangtod sa 21 ang giingon dinhi, apan silang tanan nagdungan og siyagit, ipalayo kining tawhana ug buhii alang kanamo si Barabas. Usa ka tawo nga kaniadto gitambog sa bilangguan gumikan sa iyang pagpanguna sa pag-alsa nga gisugdan sa syudad ug sa pagpatay. Si Pilato namulong na usab kanila nga nagtinguha nga buhian si Jesus. Apan nagpunay sila og singgit, ilansang siya sa krus. So ilang gisalikway si Kristo ug mas gitinguha pa nila ang kriminal nga si Barabas.
Now, ang tao nga wala pa diha kang Kristo, posible nga relihiyoso ka ng tawhana, posible nga magpa-member na sa church, basin gani og mahimo ng leader sa simbahan, pero dili gayod siya mo pasakop sa pagbulutan sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ang tinuod nga Kristohanon, iya gayod nga giisip nga bahandi ang atong Ginoong Hesukristo. Na in love siya sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gitinguha nga mas mailhan pagayod niya si Kristo kaysa kaniadto. Mao nga nagtuon siya sa pulong sa Ginoo with the purpose nga mas mailhan niya si Kristo sa iyang kinabuhi. Gitudlo ni Kristo kanato ang pagkamahinungdanon nga mailhan nato siya ug ang iyang gingharian labaw pa sa tanan. Matthew chapter 13 verse 44 hangtod sa 46. Ang giingon dinhi, ang gingharian sa langit sama sa bahandi nga gitago sa usa ka yuta nga nakaplagan sa usa ka tawo ug iya kining gitabunan. Dayon diha sa iyang kalipay milakat siya og gibaligya ang tanan nga iyang gipanag-iya ug gipalit kadtong yutaa. Usbon ko ang gingharian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nangita og pinong mga perlas nga sa dihang nakaplagan niya ang perlas nga dako kaayo ang bili. Milakat o gibaligya ang tanan niyang gipanag-iya o gipalit kini. Ang but ipasabot niini mga kaigsuunan, alang sa tinuod nga Kristohanon, bisan pag mawala kaniya ang tanan, dili na niya kana tagdon, maangkon lamang niya ang atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kay si Kristo, nakita niya nga mas bililhon pa kaysa bisag unsang mga butang niining kalibutana. Ang tinuod nga Kristohanon, nakasabot gayud kayo sa tinuod nga bili ni Hesukristo ug dili gayud nila ipuli si Kristo bisag unsang mga butang niining kalibutana. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 8 ang gingon dinhi, tinuod gayud giisip ko ang tanang butang ingon nga kapildihan gumikan sa labaw pang bililhon nga mailhan si Kristo Jesus nga akong Ginoo. Tungod ug alang kaniya giantos ko na ang kawadon sa tanang mga butang ug giisip sila ingon nga basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Mao kana ang pananaw sa usa ka tinuod nga Kristohanon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang tawo nga naglakaw sumala sa espiritu nahigugma usab sa pagpakigsandurot sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kaluwasan mga kaigsuunan dili lang kana kapasayloan gikan sa atong mga sala ug kaluwasan gikan sa silot sa sala. No, ang kaluwasan mauusab kini ang pagbaton og fellowship with Christ, pakiglambigit diha kang Kristo, pakigsandurot sa atong Ginoong Hesukristo. Matud pa ni John Calvin, the whole purpose of the gospel is that Christ be made ours and that we be engrafted into His body. Ang usa ka Kristohanon mao kana ang tawo nga nahigugma gayud sa pakig-fellowship sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang mga katawhan. Gikalipay gayud kini sa iyang kinasuluran. Kumusta ka higala? Natagbaw ka ba diha kang Kristo? Si Kristo ba ang gitinguha mo labaw sa tanan? Or mas bililhon pa kanimo ang mga butang niining kalibutana? Ang usa ka tawo nga natagbaw diha sa atong Ginoong Hesukristo, dili na siya mangita pa og lain nga tuburan sa iyang kalipay ug tuburan sa iyang bahandi. Ang paglakaw sumala sa espiritu mao ang pagtutok sa atong devotion nganha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang paglakaw sumala sa espiritu mapamatud-an kana sa atong appetite, sa atong gana nga dili na pareho niadtong dili pa kita magtutuo mga kaigsunan. Kumusta ang imong appetite karon? Nahigugma ka pa ba sa kalibutan? Nahigugma ka pa ba sa kahilayan, mga bisyo niining kalibutana? Or ang imong appetite anaa na sa mga butang nga iya sa Dios? Ang tawo nga naglakaw sumala sa espiritu gidominahan sa spiritual appetites. Aduna na siya'y gana alang sa pagkabalaan. Aduna na siya'y tinguha nga muliwat sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Matthew chapter 5 verse 6, bulahan ang mga gigutom o giuhaw alang sa pagkamatarong tungod kay sila pagatagbawon.
So aduna na siya'y kagutom ug kauhaw alang sa pagkamatarong. Ang pagkabalaan mauna kana ang iyang gitinguha mga kaigsuunan. Nagampo siya alang sa iyang pagkabalaan ug naningkamot siya nga mahimong mas balaan. Naningkamot siya nga ang iyang kinabuhi mamanduan or magiyahan sa pulong sa Ginoo, mamanduan sa balaang espiritu o gira, gubat gayod ang iyang kinabuhi. Mao nga naguol gayod siya kayo or maguol siya kung mahulog siya sa sala, iya kining hilakan ug iya gayod kining hinulsulan mga kaigsunan. That is the description of a true Christian. Kung mahulog siya sa sala, maguol gayod kaayo siya. Aduna na siya appetite sa mga espiritual nga butang. Ganahan na kaayo siyang musimba, ganahan siyang maminaw sa wali sa pulong sa Ginoo, ganahan siyang muawit og mga salmo, mga himno ug mga espirituhanon nga mga awit. Aduna na siya'y tinguha nga makauban ang mga katawhan sa Ginoo. Aduna na siya'y tinguha nga ipaambit ang ebanghelyo ngadto sa uban. Aduna na siya'y tinguha nga muampo. Aduna na siya'y tinguha nga ipaambit ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa uban. Gigutom na siya sa pulong sa Ginoo, nahigugma siya sa pulong sa Ginoo, ug buot niyang pasidunggan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Psalm chapter 119 verse 16. Maglipay ako diha sa imong mga lagda, dili ko kalimtan ang imong pulong. Psalm 119 verse 77. Ipadangat nga ri kanako ang imong kaluoy aron ako mabuhi tungod kay ang imong balaod akong kalipay. Psalm chapter 119 verse 97. O gihigugma ko gayod ang imong balaod, pamalandong ko kini sa tibuok adlaw. Tinuod ba kana sa imong kinabuhi igsuon? Ang tinuod nga Kristohanon lahi na gayod ang iyang pagkinabuhi kaysa sa mga tao niining kalibutana. Ang iyang pananaw langit nun na mga kaigsuunan. Wala na siya'y kalipay sa mga butang niining kalibutana. Hebrews chapter 11 verse 13. Ang giingon dinhi, kining tanan nangamatay diha sa pagtuo nga wala nakadawat sa mga butang nga gisaad, apan sa dihang nakita nila kini ug gidawat kini gikan sa layo, ug tungod kay giila nila nga sila mga estranghero ug mga bihag ibabaw sa kalibutan. Mao kinibot pasabot sa paglakaw sumala sa espiritu. Ang iyang hunahuna nahiuyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang tinguha mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ug sumala sa gipasabot na nato kaniadto, ang Kristohanong kinabuhi aduna gayoy gubat, gira mga kaigsuunan. Sa wala pa kita maluwas, wala may gira. Atong gitinguha ang dikta sa sala, atong gitinguha ang mando sa kalibutan kaniadto, wala gayoy gira mga kaigsuunan. Kung unsa ang gimando sa sala, mo atong gituman. Apan sa dihang nahimo kitang Kristohanon, aduna na gayoy struggle. Nag-struggle na kita batok sa sala, ug nangayo kita kanunay sa grasya sa Ginoo aron nga malikayan nato ang sala ug aron nga makahiling kawas kita sa sala. And every time na mahulog kita sa sala, ato kining hinulsulan ug ato kining gikaguol kaayo. Si Kristo mauna ang tinguha sa atong kasing-kasing. Bililhon na kaayo si Kristo sa atong pananaw. Gidakop na ni Kristo ang atong kasing-kasing. Ang mga tinguha sa unod natabunan na. Gumikan kay nagpasulabi sa atong kasing-kasing ang tinguha nato nga maangkon si Kristo, mailhan pagayod siya sa tiunay gayod. Ug ang atong pagsunod sa pulong sa Ginoo, gumikan kini sa atong paghigugma sa atong Ginoong Hesukristo. Ang Kristohanon nga kinabuhi, mao kini ang pagsunod kang Kristo nga atong gihigugma. Mao kini ang pag-aplikar nato sa pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi aron mapasidunggan si Hesukristo sa atong kinabuhi. Kumusta ang description sa imong kinabuhi higala? Kung dili kini tinuod sa imong kinabuhi, dili pagayod ikaw tinuod nga Kristohanon. You are still lost in your sin. Ulipon ka pa sa sala. But the good news is this: ang atong Ginoong Hesukristo adunay gahom
nga muluwas kanimo gikan sa tanang mga gapus sa sala. Aduna siya gahom nga bag-uhon ang imong kasing-kasing paghinulsol sa imong sala ug dangop sa atong Ginoong Hesukristo, tuuhi nga ang iyang dugo ug pagkamatarong igo na alang sa imong kaluwasan ug salig lamang kaniya ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas ug ikaw iyang pagaluwason karon mismo. Karon, ayaw na paglangan-langan pa, kay basin ug maulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.